Kabalo ka, ma? Sa balay na lula, na ay dili na nato. Ha? Dili ingon nato? Nga naman. Ma, tinuod jud ma. Promise. Pag sure ba? Lagi, tinuod lagi. Masulod ako sa CR, na ay nalutaw-lutaw. Natai. Pero wali tao. Luod kayo, ma. Halong. Ma, bugo si Papa o mathematics. Kuring, bright na imong papa. Kay accountant na siya. Kadunong na ko kabii. Isa lang kaya. Ako gani, kaya gani ko. 1 to 10. Tuwa mo. 1, 2, 3, 4, 10. Ma, nangubok di mo kabii. Ha? Lobo? O ba may naglobo? Kadunong man ko kabii. Inon ka. Baliko man ang alo. Dili ka tulong sa bangag. Ma, narita garden, ma. Kadunong mo kabii. Nga unsa? Inon ka, mahal. Ayo ibta ang talong. Nata garden, ma. Oh, gabi na nga nung karon naman kaniuli. Mama, not now. I'm tired. Dagan project, event sa school. Na-meeting pa ni. Dito sa din. Mga client. Mama, please. Give me sa break. Sabad ya ako rin. Kinder pagani ka. Sulod na rin. Naugan kay ka ha. Kuring, di ba ingon ka hawd kag mat? Ay, oo. How kayo ko? Ako. Pila ka bright sa mo klase. Sige, mangutahan ako sa imo ha, kay bright mangga ka. Kung tagaan ta ka og 10 ka apple, 8 ka mangga, og 7 ka grapes, unya, unsa man imong itubag? Edi, salamat! Mama, hanang Queensland man ang parangan ni ate. Kay dito man ang mo siya gihimo na. Kunya, now si Kuya man, kay Sugu. Ay, kasamok ba? Ano sige pangutana diya kasagbutan? Ma, nabidyo kay mo kabii. Wala man ko ring. Kay? Nadunog ko kabii. Ito nung pod sa ba, awa noon. Igoy mo mata. Naanapod ka ko ring. Talo nga pod, ma. Uhawin ang microphone. Ma, bilib kayo ko ni mama ba? Isag tiguwag na ka. Wala na dyan naon sa'yo now. Mao ba ko ring? Oo, kay hantod ka lon. Now ka kwarta. Ah, grabe po ka maninood, mampugta oy. Ma, kaaway di mo papa kabii. Wala man ko ring. Ngano man? Nadunog ko papa kabii. Inon siya. Ayaw kumuta ko buhok. Ayaw idoot. Ako now. Dili ko ginawa. Taka, rajud ka ko ring. Ma, kusog ang ulan kabii. Nabasay mo labhan. Wala man nagulan gabi ko ring. Ano nang tayo naman ka anak? Nadunog na ko kabii. Nainon ka. Mahal. Isulod na na. Basa kayo. Nabasa na jud. Imo kilabhan ma. Ay, gimulan pa to na ako ko ring. Ma, nadita karma. Wala man. Ngano man? Katunog ko kabii. Naginon ka. Ikaw na po drive. Kikapoy ko lingkod-lingkod. Na natakar, ma? Ma, unsa suka na to unya? Kuan? Magulan na sa tama? Nga naman ko ring. Nga, unya gabi pa man ta magulay. Kadunog ko kabii. Inon ka. Mahal. Kataas pod oy. Sa muha talong. Wala lingi to ni mo ma. Ang talong. Grabe di ka ma. Dili man. Nge. Atik-atik. Dili lagi. Nga naman di ay. Kadunog na ko si Papa kabii. Inon siya. Mahal. Hag kaya ka ma-drive. Ang dungog dito ni mo gabi ko ring. Ma, kiring ko lang din mo ang bitin kay daddy. Ay, oo. Isugod ko ring. Pero, maisog si Yaya. Ha? Nga naman. Kikikaan man kay Yaya. Ang bitin, maisog si Yaya. Ta magstorya na. Dali na.